mo ni. Unsa yung istorya ni? Ako yung una istorya. Okay. Mga guys, kahit saan kami mag-vlog, may pira kaming ilalagay dito. Yung pira iiwanan namin. Kung sinong makakita to, ito 79? 79 yung pera lang sa page namin sa Batuli Vlog. Totoo yan. Kung kisa tong makakitaan ni nya i-message sa Batuli kay naa pa may premyo ihatag. O na may premyo ihatag. Og tinuod jud nga makakita ninyo o makita ninyo dalha pati putos. Amo ning ibutang diri. Pagpangitaan lang sa kasili. Si Buddy. Kasili. Sa kasili. Arpili kasili. O message lang namo kay magkita ta sa eskina. Ay, di ara sa kamot mo. Okay, putos ako. Okay. Og kinsa makita ni swerte. Nala sa kasili. Dia pleno. Oh, ayo kay makita kayo dia. Ano ba? Gi. Asa na bitang? Dia. Okay. Okay, gumguma nyo ha kay ako yung taguan dire. Nala sa Luis sa kasili, nala sa batid. Mga katids. Padre ang kwarta. Bato. Bantang bato. Ang nagagawa ni Florin. Nani dire dapita loyo sa mga katids ha, sa kasili ni dapita dai. Kasili arpili. Kay daghan nato yung butang. Nala yung butang. Dire ni mao, may mga kita ni. Ada sa sabri. Ha? Na. Ang ikon. Kung naman kayo makakita na palihog lag message sa Batuli Vlog. Ato na gingking. Ano ha? Di ayo ako, ayo na mga basket dito. Sa mga ligo-ligo. Na pinabuhi ba na pa. Ang kwarta narang ari.